Pagkamatay kay Jesus ug ang tuburan sa kinabuhi minagayday alang sa kalag ug ang kalawran sa kaluoy naukab alang sa tibuok kalibutan. O tuburan sa kinabuhi, dili matukod nga Diyos mong kaluod, lukta ang kalibutan ug ibubo ang imong kaugalingon diri kanamo. O dugo ug tubig nga mibuhagay sa kasing-kasing ni Jesus nga tuburan sa kaluoy alang kanamo, nagasalig kami kanimo. Balaan nga Diyos, balaan nga makagagahom, balaan nga way kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Diyos, balaan nga makagagahom, balaan nga way kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Diyos, balaan nga makagagahom, balaan nga way kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Jesus, Hari sa kaluoy, nagasalig kami kanimo.